Ako. Tinawag gina mga igsoon, nagbata ko, high school, tali lagi ko muhilak. Kanan na muhilak sa una, labi na sa una. Hindi ko malimot sa unang na mga silidahan sa una, sila luluhusi, sila yubuin, mo man may mga silidahan diri. O niya sa una nakapalit ng TV niya, taas kito antina na mo, diri pa mo to mong balay dapit. Katong hinumdum mo na tong Julian Santos. Esperanza. Basta ka na mo tanaw, magtubod yung luha na ko ba? Ya karon sa madaling istorya, pagka-preacher na ko, di man ginamalikaya ning na mga patay, maghinilakay man yun. Kanya preacher man ko, di man pwede mo tindog ko diri. Patay na siya. Gusto may akong iwali, mga kaigsunan. Mao na ginahanglan ang mo comfort food, mga igsunan ng dilihingila. Si mama hapit na di kauli. Ko, mga to kang ya panggay, mo comfort ka, ya utro po kang atkihunon, pakurong na lang. Mo nang palig-ulig-un siya mga kaigsunan, abot ka na ugma ng adlawag, di ba na mo nga abog maayo mga kaigsunan. So lisod ang inani nga sitwasyon mga kaigsunan, sa tinuod lang nangandoy ko mga igsoon nga unta muwali lang kog mga likod-likod, muwali lang kog mga birthday celebration mga kaigsunan. Kung ako lay pabuton di ko muwali aning naay serbisyo mga kaigsunan nga naay patay. Kay lisod kayo mga kaigsunan, magtan-aw ka sa pamilya labi nag imong connected sa imuha mga kaigsunan. Maluoy gid ka mga kaigsuon. Pero tungod ana wa naman tay mahimo. Kaya ang Dios sa may nagkupot sa tanang mga butang. Lisod kay nimo ingon tag goodbye. Tinuod, mao ni pinakalisod ilitok. Ug mga adlaw mga igsuon nihatod ang patayng lawas. Iyo junjun. Mao ginatong mga words nga ipabawon. Goodbye. Amen. Ya kanang goodbye din na ginamobalik mga igsuon. Goodbye. Namdum ko sa istorya sa una nga naay bagyo. Pag bagyo ron mo, bawod magigay na kusog ang kanang gitawag og sug nangaputol ang pisi mga kaigsuunan sa mga pambot. Ang tagiya pagkakita niya naputol man, ningdagan ang pambot padung sa laot. Langoy gising maayo ba? Basta bisag langoy. Kapot niya ang pisi niya, grabe nang kusog sa bawod. Hapit na siya mamatay, balik siya sa dapli. Hilak siya. Bye-bye, dolor. Dolor may nga sa pambot mga kaigsuunan. Bye-bye, dolor. Dilalim ni mga kaigsunan kung ang imong pamilya mao imong inong goodbye. Amen. Kung gusto na kong encourage ka mo nining kagabion mga kaigsunan through the word of God, hallelujah. Atong pagaisgutan, kagabi atong naisgutan mga igsuon ang gitawag o may tungod sa lawas. Atong isgutan karon mga kaigsunan, human ining lawasa unsa na poy mahitabo. Because we are so focused sa lawas ng nato mga kaigsuunan. Apan human sa kamatayon, nabi tayo usam ingon ang preacher mga kaigsuunan, after death, unsa nay mahitabo. Mao ni atong pagaisgutan uban sa tabang sa Dios mga igsuon og mga panindog ta niining kagabion karon. Isip pagtahod sa pagbasa sa pulong sa Ginoo. Praise the Lord. Lucas Kapitulo 16, naisgutan ni Pastor Johnny o ni Brother Jico yung mga igsuon ang kini nga mga sitas o mga sugilanon. Dili lang sugilanon kundi mga istorya, mga igsuon ng istorya ni Jesus Christ sa balaang kasulatan. Lucas Kapitulo 16, versikulo 19. Mas nindot gid kung naay mga magwali atong tamdan natay mga cellphone nga mabasa nato. Pwede pa mga Biblia kay basig malikoy mi ba magwali migdi mao diri. Magsira po mo amen. Amen. Sumay nang mapamatun-an gid sa pulong sa Ginoo. Ingon diri sa 19 sundan lang ko ninyo mga igsuon. Karon may usa ka taong dato og siya nagasaput sa purpura ug sa lino nga manipis. Nga nagapuyo sa kalipay ug sa kaanyag sa adlaw-adlaw. Ug may usa ka makililimos nga ginganlan si Lazaro nga puno sa mga samad, gibutang sa pultahan sa dato.
ug nagatinguha nga mabusog sa mga mumho nga nagpanatagak gikan sa lamisa sa dato. Tanawa, bisan pa ang mga iro na nagpanuol ug na nagpanilap sa iyang mga samad. Ug nahitabo nga namatay ang makililimos ug siya gidala sa mga manulunda ngadto sa sabakan ni Abraham. Ug ang dato sab namatay ug gilubong. Ug dito sa Hades giyahat niya ang iyang mga mata sanglit nagaantos sa mga kasakit. Ug nagalantaw kang Abraham sa layo ug kang Lazarus sa iyang sabakan. Ug siya misinggit ug mingon, "Amahan nga Abraham, kaluy ako." Ug suguha si Lazaro aron ituslog niya ang tumoy sa iyang tudlo sa tubig ug pabugnawan niya ang akong dila kay aniya ako sa kasakit ni ining siga. Apan si Abraham ingon, "Anak, hinumdumi nga sa buhi pa ikaw, nakadawat ka sa imong mga maayong butang. Ug si Lazaro nga mao nga pagkaagi sa mga daotang butang. Apan karon aniya siya ginalipay ug ikaw anaa sa kasakit. Ug labot pa niining tanan sa taliwala namo ug nimo. Adunay gibutang usa ka dakong bungaw aron nga ang buot mo tabuk gikan diri nga naha kaninyo dili makahimo ug nawalay makatabuk gikan dinha ngari kanamo." Og siya mingon, "Busa amahan, ako nagaampo kanimo nga siya suguon mo unta sa balay sa akong amahan. Kaya ako adunay 5 ka mga igsuong lalaki aron siya magamatuod ngadto kanila. Tingali unya makaari usab sila ni aring dapita sa kasakitan." Apan si Abraham ingon natua kanila si Moises ug ang mga manalagna papadaling huga sila kanila. Og sa mingon, "Dili amahan nga Abraham, kay kung usa sa mga minatay ang moadto kanila, maghinulsol sila." So ito ginisi siyang pamilya kay maupod gud siya batasan sa iyang pamilya. Amen. Whatever goes around comes around. Kung unsay pamatasan sa nas palibot nimo, maupod ni pamatasan nimo. Mao nang kabalo siya nga di kini basta-basta mutuo ang iyang mga igsuon. Kay siya man pud samtang buhi di man gid mutuo pod. Sa sunod nga bersikulo, og si Abraham mingon kaniya, "Kung kang Moises ug sa mga manalagna dili sila managpatalinghog, dili usab sila mga lukmay bisan may usa nga mabanhaw gikan sa mga minatay." Amahan nga balaan dalaygon ka ni ining kagabhion. Bisan taliwala sa kasub-anan sa panimalay, artizuela o umpok Ginoo. Apan o Dios, ako gihapon kang ginapasalamatan o ginadaig sa among mga dila. Nagpasabot o Dios ang amo karon nga pag-attend aron maghatag Ginoo kahupayan sa mga kasing-kasing sa natungdan. Apan o Dios, amo ning i-grab nga opportunity nga magapaminaw sa imong mga pulong. O himo o Dios, hallelujah, nga imong mga pulong motuhop sa among mga kasing-kasing. Lord, hallelujah, huwag tanga ang garbo Ginoo sa matag usa kanamo. O Dios, kaming tanan magkanay espiritu sa pagtuo aron kami mutuog magapangandam sa mahitabo sa unahan Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan, ikaw o Dios magapanalangin sa magwawalig magbabatbat karon sa imong mga pulong. In Jesus name, amen, amen. Palakpakan nato ang Dios mga kaigsuunan. Hallelujah, lamanuha imong katapat. Ug di na siyang nakasuway na kang nagpasol. Kasagaran sa tubag, uuy yun, uuy. Praise the Lord! Mabati ra ko sa luyo. Mabati ra ko na sa luyo. Okay na. Dira sa luyo, mabati ra ko ninyo. Okay, mao na lang gini akong kaya nga tingog kay medyo nabunog na akong tingog mga kaigsuunan. But with the help of God, akong sulayan mga kaigsuunan nga makadako pa sa akong tingog aron mamantala pa ang pulong sa Ginoo.
Katong pag-abot na ko diri murag dubli ang akong kagulanan. Ay siyempre may bati ta mga kaigsuunan o kaguol. Kini si Junjun mga igsoon ako kining mahinumduman. Mo maning batch nilang Brother Nanti, kato si Jiri, murag away-awahin na kanang murag halos-halos kita naman hapsat na may labaw na to. Pero kini sila mao gini nauna unya ang ilang mga tupian ni siguro may nakahinumdum diri kanang mga karaan sa bihiya katong kanang pinapikas bitaw ang hinapay. Undercut. Say ang tatawag ana. Undercut. Undercut kanis Brother John Drill. Ngani nagistorya sa una bata pa ko, hilig magpupug music kanta-kanta. Istorya sila nga kitangtan na magpatagas tag buhok kay kana kunong magsigina na sa gitar. Bunal-bunal ko ng buhok diri mga kaigsuuna. Unya, naibog ko na to sa ilang mga tupi. Kini si Junjun ako kining gihangyo, tupi ko pa kanang ikagan ba magpalit-palit yung buhok. Yung siyagang di man ka pwede kay kulot man ka. Di ano batasan yun. Isumbong na ko ka mama, nanguyapay pa mato siya. Yapang kayo, uyap na ba to sila? Sorry nga mo gamit ko nga mga kaigsuunan. Mao to kung papilion ko sa una, yaga-yagaan mi sa una kay mga bata palagi mi. Akong pilion si Junjun ba ang gusto na ko mabanan niya panggay, gayaya man namo na sa una mga igsoon or si Tibo, buhay pa si Tibo katong anak nga, sorry. Patay na dito. Ginoo ko. Inundong ikong Tibo kay muhatag ito kwarta na manguyap ko sa imong yaya ha. Kanang tabangit. Mauna ko papilion ko sa una, bisag akong iwan si Junjun, si Tibo gid ko kang Tibo gid ko mga kaigsuon. Ko Tibo ya, si Tibo ya. Patay na naman dahil taon ko. Puros manipatay ako bisbuhan. Pag-abot ako, siyempre, apektado ko dito sa palang sa Cebu, mga igsoon, medyo buol nagigay ko ba? Pag-abot ako diri, sa tinuod lang ako nagitukan, medyo naguhulgit ko kay sa huluhong-ihong, sa diri mga kaigsuunan, naguhul sila po, kay si Umar, wa pa nila masulti eh. Ay, ito si Umar. Hay maron. Ato ra, nag-isas kamot. Relax lang ka diha. Sabi ka na, nag-uul po tawag, kinakong siya sakit, niya ikay pa ako, Roy. Nakahibundong ko ito sa istorya, mga kaigsunan sa doktor, na nadisgrasya. Mauntay akong i-share sa ila, nga mauinaon niya pag-approach. Kaya nadisgrasya nga ba na, grabe yung pagkadisgrasya sa motor. Di karon nawahi man ang asawa, kaya wala siya pagkadisgrasya, nadala na sa ospital. Di karon, do! Kaning nata sa, do! Kumusta na akong bana? Yan kini mga doktor, relax man kayo ni. Relax lang, misis. Karon pa lang, ang dama ang imong kaugalingon. Sugod karon ang imong bana, mag-wheelchair na, ikaw na imong hungit niya. Inutil lang imong bana. Isugod na siya gila. Di na natin, joke, nabitaw patay, nabitaw. Mo tatay kong i-suggest mga kaigsuon. Or style mga kaigsuon sa doktor na mo direct kong istorya ba. Patay na. Ingon ang asawa ni duha po dito mga kaigsuon. Look, kumusta akong bana? Mrs., pasaylo ako, patay na. Yang bana kay nagtinga-tinga ba? Look, uwi pa man kuno. Ingon ang asawa ba din Jundel? Nung sa mga musupak, mga doktor na muna nagtinga. Reklamad do. Supak pa lang ka. Ayun na lang din. Praise the Lord. Hallelujah. So salamat nga na nasultian si Umar mga kaigsoon niya pagkakita na ko niya nga okay ra mga kaigsoon. Dalaygo na nga tong buhi nga Dios. Madawat ra ginato ang tanan mga kaigsuonan basta naa tay pagsalig sa Ginoo. Now preaching tonight on the subject that says regrets. Or mga pagmahay, or mga pagpaso. Kitang tanan, nakaagit tanan ni mga kaigsuunan, natay mga desisyon sa kinabuhi, nga diin atong nakita nga sakto karon. Atong gipanguptan, gibarugan nato nga sakto ning akong gihimo. Pero sa ligid sa mga panahon, diha na ka magpaso. Diha na ka magmahay. Sakto kayo ang giingon mga kaigsuunan. Hallelujah ni Haring Solomon.
nga there is a way that seemeth right unto a man, but at the end thereof are the ways of death. Adunay dalan nga daw matarong atubangan sa tao, apan sa unahan ni ana mao ang kalaglagan. Di ta exempted anang nay mga pagmahay. Di ta exempted anang nay mga pagbasol mga kaigsunan. Nga naman tao ta, subject tas mga sipya, subject tas mga pagmahay o mga pagbasol. Mabitanang sa matag karon og gunya, di ginutatang malimot nga mubasa sa pulong sa Ginoo, maminaw sa pulong sa Ginoo. Kay mao ni kumpas nato, mao ni salamin nato, aron di ta may salag o di ta masipyat sa atong pagabuhat. Mga pagmahay, daga mga pagmahay nga atong nadunggan. So may pagdi ikaw akong munasawa. Karon pa ako nakarealize nga, bati mo na batasan. Ba, daghan na hitabuan na. Naagani sa mga tulfuro, no? Sa may hilig og pananaw, ana. Bako pala nagminyo karon, ugma nagbuwak. Hello? Kay nay, pagmahay. Sorry nga ako ning gamiton nga istorya mga igsoon. Away ng duha ka magtiayon. So, karon pa ko nagka-realize nga pati di kag batasan. Ingon nga asawa, o ako pala kay papili sa unan na. Di giti ka pili o na, o nagtarong lagi ko guna-una na. Naunsa ba dahil ka, grabe nilang pinayluay, sinawayay mga kaigsunan. Unya kining babae di maginipalupig mga kaigsunan sa kalagot niya. Sige kaya po sulti ang laki, sulti po siya misinggit siya. Ah! Besat! Sa ilo ako ninyo ako nagigamit. Eh, yun rin ba na nga, wait, personal na ito. I-appeal man na, di mo na. Di-relax lagi. Naagit tayo mga pagbasol, mga kaigson nga ni. Maong dugay-dugay ko nagminyo kay dagang ko nadunggan nga. So ta, ay dali-dali minyo ta kay so. Karon gani, oh, pwede pa lang iuli oy. Mao na medyo dugay-dugay ko nagminyo. Pero pagka minyo nako, lamay man dai mga kaidindot man dai. May panggidali mga kaigson. Kita na ako asawa mga igsoon. Salamat sa Dios nga. Nakabalik ko diri first time na kung pagani nga nanak ko asawa mga igsoon. Yung medyo iling guwapo na ko. Ang gitanaw sa dictionary, ningon diri mga igsoon, sorrow aroused by circumstances beyond one's control or power to repair. Mao ni siya unang meaning sa gitawag mga kaigsuunan og regret. Kabulaanan daw ni mga kaigsuunan, hallelujah, nga diin hallelujah sa diyang mutubo ni maadunay mga sirkumstansya nga imong mabagatan nga labaw pa sa imong kontrol o sa imong sa Bisaya aning kontrol nga pinakaduol mga kaigsuunan. Pagdumala og labaw pa sa imong gahom nga i-repair og ayuhon. Mao daw ni ang regret nganong nagmahay ka kay di na nimo mabalik. Mao daw ni ang pagbasol. Nag-uol ka, kay kato, miagi na. Praise God! Kay, nung pabita sa business mga kaigsunan, kini daw ang gitawag og, hallelujah, opportunity mga kaigsunan, sa diyang di na nimo mag-grab, na ginay pagmahay nga maabot sa imong kinabuhi. Kay kining opportunity daw, pura daw ni upaw. Pag musaylo, di na magunitan mga kaigsunan. Hello? Di ba? Huwag ko excited din na mamay na itong naibuhok. Inana daw, nganong nagbasol ka, kay di na ni mo mabalik ang kani. Wa may pagbasol o pagmahay nga naguna. Hindi ginang gibalik-balik mga kaigsunan. No! Repentance first! Pero na ay pastor na mga amigo ni Pastor Johnny nga nagpamatuod gid siya.
nga nakasuway na siyang nagmahay nga naguna. Yawa ko na gusto. Kasi mga anak ko nga nakasuway na ko nagmahay, ang pagmahay na una. Gusto, siya nagpalit kong kabaw. O niya, pagpalit ako kabaw, tungkol kay dinalian kayo, ako palit sa kabaw, 30,000. Pag-adto na ko, sama atong kanang tabo bitaw. Pag-adto na ko sa tabo, pag-adto na ko sa mga baligyanan sa kabaw, tag 10,000 na di ay, sama atong kadakuna. Tungod sa iyang pagdali-dali, nakapalit siya kabaw nga kantidad ng 30,000, maura gyapon nga kadakon sa 10,000. Pwerteng mahaya niya, naguna ang kabaw, mga kaigsunan. Sige siya lakaw, mahaya na ko, ani isya nakasuway na gid siya, ang pagmahay na una, mga kaigsunan. Huwag guyura. Regret produce distress. Regret produce sorrow. Sa diya magbasol ta o magmahay ta, way nagbahay, mahaya na ko. Tanang nagmahay o nagbasol, nag-uul yun. Nay gusto magtubok, mga igsoon. Di ba ni mo? Pataw siya sa tulay, mga igsoon. Grabe kanyang kagulaan. Kini mo sayang kaguulo, kay mo ni pasukan. Di madugay mo ni mo kamatyan. Siya patong dito sa tulay, mga igsoon siya nga. Tungod sa akong kagulaanan, gusto na kong magpakamatay. Way nagmahal na ko, way nagpangga na ko, way nag-care na ko. Batay pa kong naong. Samot. Sa diyang dayon niyang lukso, Sister Daimi. Lukso nung na siya. Siya babay, Philippines. Nainigunit niya. Brad, ayaw nagbuhata. Samtang napay kinabuhi, naay paglaong. Grabe yung tandog yung kasikalo. Nalukmay din siya. Nagdugay ni Kungot siya. Dagdagan pa man siya kwarta siyang bulsa. Iyang gihatag. Iyang gihatag sa katong nagtambag, Brado. Brad, imo ba kung kitagaag kwarta itong kay giluwas ti kas imo untang pagpakamatay? Isa di, oy, anong kitagaag ko ng kwarta? Kay salamat sa Ginoo nga naa pa day mas patignaw sa kwarta. Ay, naa pa day mas patignaw sa iya. Ito natay problema, pero kung imong i-research ang kalibutan, naapay mas problemado pa nimo ba? Na, lisod ka, na kay utang, mga kaigsunan, kung ul na kay ka, kaya nga mong utang 50,000, na magkita 1 million ang utang, sige po panguta. We are blessed, mga kaigsunan. O nang di ta makaisip sa mga nindot kabutang sa atong kinabuhi, makalimtan na natong magpasalamat sa Ginoo nga naman, nakafocus ta sa atong kagulaanan, mga kaigsunan. Apan painumduman ko kamo, bisan pag na kay problema pagsulay suliranin sa imong kinabuhi, apan daghan gihapon kag mga nindot kabutang nga dapat nimong pasalamatan sa Ginoo. Praise the Lord. Sorrow. Second one, mga kaigsunan, regret is an expression of distressing emotion such as sorrow. So grabe ning kagulaanan pag naata sa gitawag og pagbasol. Pag magbasol na ganita, mga kaigsunan, hallelujah, murag daw moabot sa panahon nga maghinuktok ta. May pag-ako tong gibuhat da. May pag-ako tong gipahimuslan da. May pag-ako tong gigrab da. Maunay mga pagbasol nga nahitabo sa atong kinabuhi igsoon. Daghantag mga desisyon sa matag adlaw nga atong ginabuhat. Adlaw-adlaw you are free to do whatever you want. Pero gusto ti kang pahinumduman. Una ka mobuhat og mga butang matag adlaw. I-analyze una kung di ka ba magbasol. Hello? Amen. Daghan na ako na istorya na ikusog kayo mo padagan sa balabal. Na mga racing ba? Ang grabe mo padagan. Bisag ka na mga sudlon nun. Gaya ka na dili mga highway ba? Ning suod man siya kalingang gamay kayo. Kusog kang dagan niya. Naamre hay-hayan mga kaigsunan. Alam mo pag yun?
perti ko suga, nagtumong ra ba siyang liog? Laka perti putula siyang liog mga kaigsunan. Pagkaputol, nagdagang gyapon ang organ lawas. Ang ulo mitanaw pa yung taon mga kaigsunan sa lawas. Ngayon, mahaya na kung dagaan na. Naingon pa yung ulo, si Piat ang dagaan. Nabas Luilio, dari asa man Luilio? Ano Luilio, Wadre? Hindi ko malimot ato yung istorya siya naagitay parinti sa liti. Kainom man daw siya naagitay apo. Apo mo ito yung tawag siya. Po, naagitay parinti sa liti. Mga naman dahil lo, siya misakay sa taplo ba? Sa jeep. O niya lo, siya pagsakay ba? Niya ka ng liti, dagang naglikuhan niya, kimba ba? Pagliko, natagak bitaw siya. Pagkatagak, ang iyang ulo na tumong iskahoy. Sa sanga ba nga naginana? Pagka, utang sa sanga, tagak ang lawas mga kaigsunan. Ang ulo na habilin, naglingo-lingo paging ulo. Paitang kamatayo na. Grabe mga kaigsunan. Ay mga inana, ginawa. Pero istorya na po na, ay magtuo. Hinugdog ko, ako istorya po mga kaigsunan sa home na, pero kadagan ako na nabalik na rin yung grabe po budak, basketball ba? Yung kining basketball nga maayo kay kamo dribble, daghang masuya nimo. Mabitaw wagi ko mag-basketball player mga kaigsunan. Kasi masuya sa kong dribble, kay kuano to kanang basketball bas kadaghanan na amay mga sorehan ay mga taga Samar diri nga mga Ilonggo mga sana waray nga isog na sa kasuya niya nagkuha siya espada kitong goodbye Samar ba diba mo nasunda nga goodbye Samar kasuya gid siya tumay kay mo dribble sa tawag na magsi dribble kana forward ba na basod way backward ano forward sige dribble. Kasuya maging siya pasusit. Sa kasuya niya, siya tigbaso na ko ni. Kaya kay hait pa ka ng goodbye Samar. Iya, gigibaga ko. Hapit na magka-county ba? Lupan na ba kayo nagpulit sa bula? Tigbaso niya. Gisugat din mga ikso ng ulo ginugang lawas. Ang diri ba? Kamot, pag inana, diri gid mga ikso. Pikas gid, buwag gid sa lawas. Tuyok ang ulo. Sila tanan na shock mga kaigsunan. Ang ulo sige tuyok dito sa taas mga kaigsunan. Kaya napalit siya sa kusog sa impact. Itanaw pag isa retire ang ulo. Waday foul to. Grabe robot. Wagi ni kami sa retire. Favor. Girumbo ganyan retire ba gitana ang gina. Why dito foul? Sabda na malandong ko ganina. Abi ninyo kasagaran natong kamahayan o kabasulan. Now listen to me. Makaingon mong agree mo aning tanan. Kasagaran sa atong kamahayan o kabasulan, pwede ning mahimong adlaw-adlaw kining atong kasuko. Labi na nakasala. Kaya ingon sa Biblia, ingon ni Santos Pablo, kasuko mo. Pero ayaw mo pagpakasala. Di ba? Kanang mahuwasan na tas kasuko ba? Labi nagmagwain. Ika, ulihan yung nasudlan mo kong yawa ito. Almost every day, maugin niya itong kikamahayan. Kikabasulan. Kasi diyang maulihan na ta, may masmasa na ta. Kaya kani mangisog ta, mga kaigsuunan, ambot lang. Wagi mapataong buutan ani mangisog. Sa puton mo, wagi, ambot lang. Bisan siguro mga pastor. Ako, ambot lang, batigi kong batasan og sa puton ko, mga kaigsuunan. Si Brother Jicoy, hapit din ako na matagak sa una sa kanang dito pa mi sa suba, among balay. Dilakot ko siya, hapit din ako itagak sa bintana. Kung magabaan ko na ni putot trabaho niya mahal. Nabas Jicoy niya. Lord, sa bawa sa bulsa. Hindi kita halos na pugong ani. Pero
Pero kining kasuko na ba mga kaigsunan? Akong bana-bana mga kaigsunan, wagi 1 hour basta ako'y masuko. Tali rin ko maulian. Unyag makabuhat ka di maayo. Magmahay na katanawan ng naasprisuhan. Kana mga naasprisuhan nga nga priso, kasagaran na nawas na kakontrol silang kasuko. Amen, nakapatay sila. Napriso sila. Ilang gipayra ng ilang sala sa usalang kakasuko mga kais tungod sa usa ka kasuko. Amen. Muning atong kaisog atong ibutang sa lugar. Usa po to ka lamay inani nga nangitabo mga kaigsuunan. Pag suod dihas dito tan-aw siya sa patay. Humanyag tan-aw dugay-dugay siya tutok sa patay. Karon kay pag kawas niya, so, ang sinilas na ko. Na may nawadag sinilas diha. Siya nga, baguha para ba atoy? Doon kayo mayroon siya nga, ha, stilan, suwayig, suko lagi ka siya, first time ginako ni buhaton, sunod ginako akong tatay. Og di niya iuli, ambot ang, first time ginako ni buhaton, akong tatay, unsaya na buhat, ako kay sundon. Wala, sige nagpangitang sila, ano, suko na. Siya, basta lagi, karon pagi ko makahimo, dugay, nakita niya yung chinilas, uli, ganay mo chinilas ba yun? Yun ang yung, abay ba nga, bay, ano dayon sa day mong tatay? So, gikuha po niya chinilas. O nga, ang saan uli siya nagtinil. Sabi ko magpapatay ka. Huwag ko agi uli, ako, pagyawan kita kong tatay, uli ko magtinil. Nindot ng kaisog atong ibutang sa lugar. Yun pa sa akong amigong pastor, kining mga isog, pag naiaway, pirming muhuwat. Ang lawas, puros uwat. Diba? Pero kining talawan, pag naiaway, pirming dagan. Ang lawas, wag yung iban. Amen. Wagi dautan aning kanibitang. Ini ato ara ginang tun-an ng karate nga kwatsi mga kaigsuonan. Kwatsi nilas mga igsuon. Aga ni delikado kwatsi. Kwatsi nilas. Akong amigo na istorya nako isa nga kay nang gusi kamo ang karate ba. Sa kadlaw niya na, dito ko sa naro na maligya siya. Ilaman ni Pastor Johnny, maligya siya hapa sa una. Kaya nag-istorya, ambot lang kung tinuod ba ni iyaging experience. Hindi siya nga, naagi sa kaning kamaukuno sa karate, naagi ko ni mamariglan ni mas, wayang gikuno ka pa. Kuya, siya sa kadlaw niya na, ay, pitog kapok nagtabang sa iya, pag uli ko siya ta. Ano sa mga dong, sa pitog kapok nagtabang sa kuha. Kuya, kawag ilak nagmaawa magmahay oy naman kaigos lang anak wag magmahay usa na ang atong kamahayan pag di nato makontrol ang ato ang gitawag mga kaigsunan og kasuko ang atong mood mga kaigsunan pag di nato na makontrol maunay usa natong kabasulan unya sa atong kinabuhi. Akong gitunan kaganina o gi-review ang Biblia mga kaigsuonan. Adunay pagbasol nga naisulat sa Biblia. Ngani sa Genesis kapitulo 6 bersikulo 6 nagaingon og kini nakapabasol kang Jehova nga gibuhat niya ang tao sa yuta og nakapasubok kini kaniya sa iyang kasing-kasing. Si bisan mismo ang Dios nagbasol. Kung imo ning basahon ang tibuok chapter sa Genesis kapitulo 6 dito mabasa nimo mga kaigsuonan gani adtong panahon na adunay mga higante sa yuta mga igsoon nagapangasawa sila sa mga anak sa tao. Hallelujah. Ug miabot ang panahon nga ang kalibutan napunos kadautan ug ang ilang hunahuna pulos mga kadautan. Ug miingon ng Dios, nagbasol siya nga iyang gihimo ang tao. Hallelujah. Ug imong mabasahan sa sunod nga bersikulo, nagplano siya nga iyang
lunopon ang kalibutan. O maotong panahon nga iyang nalunop mga kaigsuunan, o gilunop ang kalibutan tungod sa iyang pagbasol nga iyang gihimo ang tao. O sa ikaduha mga kaigsuunan nga bersikulo sa unang Samuel kapitulo 15 bersikulo 35, og si Samuel wala na umadto sa pagpakikita kang Saul hangtod sa adlaw sa iyang kamatayon, kay si Samuel nagpangutan tungod kang Saul, og si Jehovah nagbasol nga iyang gihimo si Saul nga hari sa Israel. So mismo ang Dios adunay pagbasol. Og ang Genesis kung imong basahon sa creation, mga kaigsuunan, klaro kay nagingon dito nga gihimo kaniya sumala sa iyang dagway. Dili ni dagway nga physical, kundi adunay similarity sa iyang nature. Adunay similarity mga kaigsuunan sa iyang gitawag, hallelujah, og mga ubang pamatasan mga kaigsuunan. Hallelujah, kung mangutana mo ang Dios masuko ba? Yes, naana sa Biblia nga ang Dios nasuko. Ang Dios ba nalipay? Yes, naana sa Biblia nga ang Dios nalipay usab. So sama nga pagbati sa Dios o sa tao, maura ni siya mga kaigsuunan na halos apan ang dili lang nato mabuhat ang magpakadiyos. Ay gigsulaying magpakadiyos ka mga kaigsuunan. Praise the Lord. Kaya nga naman iya ragitang hinimo. Sa ikatulo mga kaigsuunan, aduna usab tao nga nagbasol sa Bagong Testamento. Yung imong mabasa sa Matthew kapitulo 27 versikulo 3, o kitang tanan ato ning ilado nga tao, hallelujah, nagingon diri unya si Judas ang nagtugyan kaniya sa pagkakita niya nga gihukman si Jesus sa silot, nagbasol siya o giuli niya ang katuan kabuok sa lapi sa mga punuan, sa mga saserdote o sa mga ansyano. It was Judas nga nagbaligya kang Isus mga kaigsuunan worth 30 pieces of silver. Iyang gibaligya si Jesus, iyang gibetray si Jesus with a kiss. Iyang gihalukan mga kaigsuunan aron ma-identify sa mga sundalo, sa mga nagdakop ng Jesus, mga kaigsuunan nga mauto si Jesus nga ilang magtutudlo. O sa iyang iyang gihagkan mga kaigsuunan, mismo si Jesus kabalunag unsay mahitabo kaniya kay kauban sa iyang misyon mga kaigsuunan. Apan akong ipakita kanato mga kaigsuunan nga bisan si Judas siguro nag-enjoy o excited siya nga midawat sa 30 pieces of silver. Pamiabot gihapon ang pagpasok. Mas mulabaw ang amount sa konsensya kaysa sa amount sa kwarta. Hello? Munang kung mangita ta, manginabuhi ta, mag-isog ka ng tinarong na lang. Kaya ang konsensya na ito, may tuliso ka na ito, mga kaigsuon. Everybody say amen. Amen. Na konsensya siya. Nga di, wala di daw wata pagbalik o kaya ning giiksa mga kaigsuonan ang 30 pieces of silver. Nga naman nagbasol siya, gayang gibaligya si Jesus. O di lang na ang iyang gibuhat. Kung inyong mabasahan sa Biblia, nagpakamatay si Judas tungod sa iyang grabe na pagbasol. Igsuon o higala kung di ka mubuhat karon og tamang desisyon sa imong kinabuhi. Basin baya ang kanang imong desisyon kung moabot ang kabasulan o pagpasol nimo sa imong kinabuhi, mao na hinungdan sa imong kapahamakan. Amen. Munang ato yung iampok kanunay sa Dios kadita magbasol sa ato unyang mga desisyon mga kaigsuonan sa kinabuhi. Kay tao lamang kita adunay daghang kasipyatan apan unta ang atong mataglakang maginiyahan ni sa Ginoo mga kaigsuonan. Ang mataglakang nato mga kaigsuonan ato ning ipasibo sa pulong sa Ginoo. And one preacher said, the greatest regret, and listen to me, hapit ako sa pinakadugukan sa akong mensahe. Ingon pa sa writer, the greatest regret of humankind is the regret of not preparing his death or her death. Ang pinakadako ng pagbasol o kamahayan sa tao ni ining kalibutana ang dili pagpangandam sa iyang kamatayon.
Because let me remind you, death is not the end, but death is just a beginning. Amen. Nagdahumtang ang kamatayon, okay na to, nakapahuway na to siya, di na ba kinamaong na sa Biblia? Kaya sa atong gibasa mga kaigsuunan, sa diyang namatay ang taong dato, o si Lazaro. Hallelujah! Imog yung maninaw, nga ang mga taong dautan, dili na nila kapahulayan. Ikamatay nila, mao'y sinugtanan sa silot nga ilang mahiaguman. Usay mo comfort ta, usay di ko na malikayan. Labi nagparinti na to. Kira, ay lang ko kay si una-una Ay lang kay kaguol, at least nakapahuway na siya. Isa ba nag-ingon? Man, because death is not the end. It is just a beginning. Tuhara ang padulngan nato, mga kaigsuunan. Now listen to me very closely. Mga silingan, mga uyuan, mga ayan, mga igagaw, tanang kaparintihan nga nakadungog karon sa tingog, sa lanog, sa pagwali. Duhara gyud ang padulngan sa tao, human siya mamatay. Langit o imperno. There's no such thing as purgatory in the doctrine of the Bible. Why purgatorio sa Biblia, mga kaigsuunan? Man, anay daghan nga purgo yan na. Tungod anang nga doktrina. Man, iyon ang pare. Imong bana ba? Nang gadiri ra bagid ang kayo. Yung sa may buhat ko na gudri. Pagbayad og 50,000 te atong pangajian. Sorry mga kaigsuunan, pero ako lang ning gamit. Aji 50,000. Sunod buwan nakita na pud sila. Dire nagid kutob kayo. Sa may buhaton, bayad 20,000 kaya itong pangajian. Nagdugay kay. Di man kayo siya daghang kwarta mga kaigsuunan. Anton naabot diri. Kaya nang naanagin hapit sa kiting. Wa naging siya kay baligya. Yeah. Naurot ng baka, naurot ng kabaw, naurot ng iyuta. Wa naging nabaligya, naging ako tanang dolor. Na naman kaskiting dolor, lokso na lang. Lang yun eh. Dali na lang paglukso. Ito pa si Aaron na, I hope na makasabot mo mga kaigsunan. There's no such thing as purgatory in the doctrine of the Bible. Naagyo'y butangan mga kaigsunan o klarong gisulti ni Jesus sa Lucas Kapitulo 16 nga sadyang namatay kining taong dato og si Lazaro. Hallelujah, nagpunta mga kaigsunan kining taong dato dito sa Hades o hunya si Lazaro mga kaigsunan dito sa sabakan ni Abraham. Hallelujah, og hinay-hinay gyud pag-explain sa Biblia nga ang taong dato naa sa pag-antos. Unta ma-realize nato na magunsa man ang atong pagpatuyang o kayahay ning kalibutan na ang atong padulngan mga kaigsunan puros kasakitan nga way katapusan. Way problema na kung ato ning gamiton ang atong kinabuhi sa mga butang mga kaigsunan nga makapalipay sa atong lawas. But what is 80 years compared to eternity? So ayan ni mo tanan, paimos na ni mo tanan, sa 80 katuig kung makaabot ka na. Human yan na, maunang hukom. Ang Hebreano nagtingon, for it is appointed unto man once to die, and after this the judgment. Ikatakda sa tao nga kausara sa mamatay, human ni mauna ang hukom. Hallelujah. Mauni ang padulngan sa tao ug samtang mga kaigsuunan si Lazaro dito sa sabakan ni Abraham. Inyong makita mga kaigsuunan mo ipikto gihapon ang kanta Gulong ng Palad. That's life. Kay kung imong aninawon samtang naa sila sa yuta, si Lazaro na sila sa lamisa, ang dato naa sa lami nga pagkaon. Sila sa hangad niya. Oh. Unya, ang taong dato nagdukok ang Lazaro. Inaman sa ilaw. Napay nagdukok nga naginana. Pero sa langit,
nabali. Amen. Sa langit nabali ang sitwasyon. Kay kining taong dato, miyahat na sa iyang mga mata. Iyang gitanaw si Lazaro, mga kaigsuunan. Hallelujah, nga dito sa sabakan ni Abraham. That's life. Kung nandito magpasigarbo kung naatas taas ron. Amen. Mga pobre rago na sila. Oy, usa ka adlaw, pwede kang pobrehon sa Ginoo. Hello. Likon bita akong lawas, kana sila mga masakit to, oy. Pwede sa kadlaw, tagaan kag sakit, largo stage 4 cancer. Wa kita ikapasigarbo, mga kaigsuunan. Praise the Lord. Mauni ang kahimtangan, mga kaigsuunan, sa ilang duha. Hallelujah. O ang Biblia, klaro kayo nagingon, nag-ampo pagyud ning tao. Karon nga epektibo pa tong pag-ampo. Karon mo mag-ampo. Kaya mawa na ning kinabuya, mawa na kinapulos ng pag-ampo. Amahang Abraham! Suguain tao na si Lazaro. Ngay tuslo bagiyang tudlo sa tubig. Aron ni butang sa akong dila. Aron maibana ng kainit kaya akong natagamtaman. Paningon si Abraham, di na pwede, no? It's too late. Naibungaw, di ginikalabang si Lazaro. O tagadira, di po diri kalabang. Kaya naibungaw. Bakit siya mo humihunong? Kaya nga naman nasa siyang abilidad, nasa siyang mindset, mga kaigsuunan, ang gitawag kong pagkadato. Kaya kini mga dato mo man hilig mo diman. Amen. Sigig mandar kay naanad lagi siya. Iya niya po ning nadala dito sa iyang kahintangan. Kuya mingon, mga kaigsuunan. O sige, kung di man ginapwede, amahang Abraham, ipadala na lang na si Lazaro. Aron muwali sa akong mga igsuon. Igsuon o gigala. I don't know kung mutuong wadi, pero mo niyang naas kasulatan. Mas nabalaka ang mga patay kaysa sa mga buhay. Ipadala dito. Kung pwede padali dito mga manghawali o banahawa ni si Lazaro. Inaana dito yung mga manghawali. Now listen. Hapit ako mahuman. Na ay mga realization nga di ta ka-realize ang tudwataan ng kahimtangan. Amen. Sa'yo nagigay na ito yun. So, ako pa na. So, di mo kumunanaw. Ako pa. Uy, Ginoo yung tao. Huwag ka mo'y makasuway, maglisod gid mo. Tanawa na ni mga sugal. O sa atong example, kining dama. Dama o cheese. Kanang mga meron. Mo na mga hambog kayo. So, kato pa ito'y giduot. So, wala lagi. Pinasa, kaon lagi. Mga nananaw. Ang nagduwa, naningkamot, gisingot at may, pero kato, saan ako? Sa amaon lang gitaan ako. Nawali, nagkaon ng tulo. Awa, nadama. Patagag sulti kung waka ng sitwasyon na. Hello? Pagkaabot sa taong dato, sa sitwasyon, nga dito na siya sa kalistanan, dito pa siya nakarealize na importante man dahil pulong sa Ginoo. Grabe man diay ka-importante sa pulong sa Ginoo. Tinuod man gidining hadis. Kay nag-antos na siya dito sa kainit, mga kaigsuunan. Sa Bisayang translation na hadis, di pa ni maong imperno kung imong istadihan ang Biblia. Sama sa gi-explain ni Brother Jico, mga kaigsuunan, kaya ang hadis mutugyan pa sa ilang mga minatay dito sa imperno. Patalastas pa to. Ang hadis na grabe nang inita ba? Pero, intro pa di ito. I don't know kung nakadungog na mga ng istorya ha. Pagkamatay niya. Ito siya mga kaigsuunan. Gigayahan siyang Pedro. Ingon ko nos Pedro. Kunora ni ha. O man is Biblia. Ingas Pedro. Mo ni diring. Kuhan. Diba mga bulawan, mga nindot kayo. Ingon tong taong namatay mga kaigsuunan nga. Kanang. Patanaw
Tanawa ko na kung unsay naong nga ng impyerno. Ingon dahil ang si Pedro, sige, pwede na. Gihanti ka dito. Ida ako na si Pedro. Pag-abli sa dakong gate. Grabing kusuga sa tukar. Are you ready to get rumble? Tug-tug. Siya. Tingnan na itong namatay nga. Kasadya ba di ay sa impyerno? Tapos sinayawa yung mga tao. Kasadya ba di ay sa impyerno? Ingon ni Pedro niya, narinig ka. Isa-isa. Tanawa sa kuha ng langit. Sige, nakita. Mag-apply sa gate ko ng mga kaigsunan ni Santos Pedro. Dito ko ng mga anghel o mga niluwas. Hallelujah. Agoy, maraming namati yan. Hallelujah. Ingan ni Pedro niya sa may desisyon mo. Ayun siya. Impyerno kay sadya. Impyerno kay sadya. Ayun si Pedro niya, sigurado lagi na yung desisyon. Oo, siyempre. Pili, magiging ni waman ni kalingawan rin impyerno kay sadya. Karon, pag-abli ni Santos Pedro, grabe namang hinilak kayo sa mata. Grabe namang inita. Yung Santos Pedro, maura ba ni mo desisyon? Dinahat siya sod. Nangita siya leader dito. Siya, sa maning satanas. Yung ibangita ito, grabe hinilak kayo sa impyerno. Grabe hinita. Siya kay kainit pa na ni dire. Nakita man siya katapa dito mga kaigsunan. Siya, inalagi. Paganin ako, saan siya lagi ito? Ingon na niya katapat, advertise mo ito ganina. Advertise mo ito, mo na pinod na pelikula. Lagi ko kita mga advertisement ng mga bati. Ipanindutan gina. O nang usay, mahaylo ta mga kaigsunan sa mga buluhatunin ng kalibutan nga lumalabay lamang. Mo namingon si Santos Juan, ayaw higugma ang kalibutan o ang tanan butang na niini kaya ang kalibutan mahanaw. Hallelujah. Apa na nagbuhat sa kaubuton samahan, magaluntad sa walay katapusan. Amen. Dili na inana ang langit o ang impyerno as we think. Inaidog na ako daghang mga istorya nga himo-himo gamag-gamag nga nagtutag mauna ng impyerno. Napugunoy namatay, nauna ang bana. Patay siya. Dinindot man yung performance dito sa kay pagtangka niya sa langit. Nasa Santos Pedro dito, ingon nila nagdako ng manok. Ingon nila hawa nas Biblia. Dako ng manok. Ingon ang bana nga pag namatay nga kanang usaon pagsulti sa langit. Sa yun naman, walang imo kabalo. Ang tanang halos tanang tao, wagit kabalo. Usaon pagsulti sa langit. Spelling lang ang word nga Jesus. Ingon nito namatay ka sayon. J-E-S-U-S. Ingon ni Santos Pedro, welcome to heaven. So, siya sayo na rin di ayoy. Kasuod na malitag langit. Karon sa nindot niyang performance sa langit. Ingon sa istorya, si Pedro, nibati aning panahuna o sugot sa lawas. Ingon ko na si Pedro, bay ikaw sa ibantay diri, bay. O, naay mo so diri, maura to ha, password, Jesus ra. Di atang-ata siya, balik na din ko kay mag-CR ako. Atang-atang ko tao dito. Sa layo pa lang, yap langgang, nakita niya yung asawa pa doon sa iya. Siya, ayay, namatay na yung asawa. So, pakiiki, ayaw ko na yung asawa pa doon sa iya. Kunya, ang problema, namatay na lang siya, was lay tarong buot. Pero may mag-away, pero may gubot. Siya, kabaos ko ni masawa ka. Ingin na, soy, doon biyaday ka.
Sabi to. Upgrade na ko sa langit. Kung sa may buhaton nga mo, so sa langit, sayon ra. Spelling ra. Oh, right mo ko sa English. Kung sa may spell na ko, Arnold Schwarzenegger. Wa kaso ng asawa mo, exo. Yun sa pwede, Jet Li. But that's not heaven. Ang padulngan, mga kaigsunan sa tao, mauraning kahimtangan sa taong dato ug ni Lazaro. Igsuon ug higala ang mga patay karon kung makasudong sila kanato, kung tagaan sila higay-gayunan sa Dios. Mabalaka sila kung maabot na unya ang atong kamatayon. Kung naatay mga mahal sa kinabuhi nga naa karon sa Hades, siguro usap pud sila nga mihangyo kang Abraham, amang Abraham. In town, ipaabot ang ebanghelyo dito. Ipaabot ang mensahe dito. Aron nakatuo sila. Aron sila ma-convince na naipadulngan ang tao. Hallelujah. Ingon ana, may kaigsunan na natong padulngan. Kining lawasa, may mungwa na ni pulos. Apan ang atong kalag, mauunyay hukman dito mga kaigsuunan. Hallelujah, sa imperno. Apan kung nagkinabuhitang matarong, mauunya ni mga kaigsuunan. Hallelujah, ang mutunog sa bulawan, nagiandam sa Dios mga kaigsuunan. Hallelujah, maunang kung ako'y papiliyon, mas piliyon ako nga mag-antos dining kalibutan. Hallelujah, kung kabubuton sa Ginoo, basta hayahay lang ang atong padulngan dito niya sa eternidad. Hallelujah. Kung ako'y kapiliyon, mas nindot na kaigsuunan na magpugong sa atong kagalingon, nga dili magpapuyang sa mga butang ni ining kalibutan. Aron nindot ang atong padulngan dito. Down to my conclusion. Bisan kamo mga hilig na sa internet, inyong i-research. Daghan ang mga nakadiscover nga adunay mga katingalahang mga gitawag ug butang nining kalibutan. Daghang mga divers mga kaigsuunan nga ni nasulat na niya sa iyang libro sa Google mga kaigsuunan. One time dive siya mga kaigsuunan ug adunay langob ilawom sa dagat ug sa diyang iyang pagsulod mga kaigsuunan. Lawom kay ito nga mao nga langob mga kaigsuunan ilawom sa dagat ug sa diyang midive siya mga igsuon. Nagkalalong siya, nagkalayo siya gikan sa pultahan sa maong langob mga kaigsuunan o bangag mga kaigsuunan dito sa ilawom sa dagat. Iyang nagtunggan nga adunay mga pag-agulo, adunay mga paghilak, adunay mga pagmahay nga tingog sa mga pagmahay o dali-dali siyang nigawas mga kaigsuunan. O sa iyang sulat ningon siya, never na kong musawm sa dagat hangtod sa akong kamatayan. Nagpamatuod na nga tinuod ang imperno nga padulngan sa tao kung di ta mga lagad. Amen. Ayaw huwata nga magmahay ka ba? Alagari ang Diyos ang tanapay kinabuhi. Ayaw pagpatuyang sa kinabuhi nining kalibutan. Hallelujah, tanawar ako ng atong kahimtang diri sa dapit sa Bihiya na mga bantugang mga sikat ng mga dato sa unang panahon, pero asa na sila karon? Nagpamatuod ng way mulungtad niining kalibutan. Kitang tanan padung sa lubnganan. Apan ang pinakasiguro, basta alagaro nato ang Dios. Safety ang atong padulngan mga kaigsuon. Amen. Mga panindog kang tanan niining kagabion karon. Praise the Lord. Praise